Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka na atong tanan din. Pasensya kaayo nga nadugay kong upload ning sumpay ning mga drama. Karon di ay mag-upload sa sumpay sa I Only Live to Love You. Part 16 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? I Only Live to Love You. Pasensya kaayo ha nga nadugay kong upload ning sumpay ning drama ha. Bayno, ita maglangan niya ang I Only Live to Love You Part 16. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw o advance Merry Christmas and a Happy New Year. Inaos nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. Mga ka-DJ, mga ka-listeners. Bayno, ita maglangan niya ang sumpay ning sugilanon. I Only Live to Love You Part 16. Daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RNN Drama presents Sa may mong hilakan. Masuk ko ang Ginoo sa batang bakakon. Unsa may yung problema? Ikaw! Stay away from here. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay ako isulti, kinahanglan nga imong tumanon. Palayo gyud kay ako lang si Dal. That's what you think. Maunay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Why did you choose to live alone? Because I only live to love you, Mr. Charity Vlogger. And why do you love me? For 3 good reasons. 1, for the special way you care. 2, when I call, you're always there. 3, for the love you've given me. I Only Live to Love You. Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyoza. Musical scorer, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Audio editor, Lloyd Cabiana. Dalit kaninyo sa RNN Drama. I Only Live to Love You. Now and forever. Og karon sa atong sugilanon nga naguluhan, I Only Live to Love You. After years. Magkabasol ka balila ko? Nalimot ka sa gibuhian ni mong pong sa nangaging mga adlaw? Nga kung nahitabo pa nga nahingkod ang pangidaron ni Aliyah, imugid siyang... Ay, erase! Kuan kini i-delete na lang nagaw. Murag negative thoughts nagaw, ha? Murag ta nagpalangga. Pagkaguba na sa adlaw, ayaw no, correct yun. Ato lang tang palangga. Mao nga careful ta sa ato mga linya. Gani, mao bitaw. I swear nga kutob na sa tumoy sa dila. Akong istorya gaw. Hugaw kay kamusulti ta. Di isa ay kanda ko. Kato bambina may kutob na sa tumoy sa dila. Mao na ako mosabot gaw. Nage. Kining usbon ti kas pag-ingon. Nga wa di chance nga traidoran ti kagaw. Or kanang magpabadlong ko nimo kay gitahod tagyog ka. Labaw sa akong gidakon. Gitahod ti ka ingon ana labaw sa akong gidakon. Dako bi ako gamay nimo, gamay ra. Di bi ako mailhan nga kanang imong di ko mailhan gaw. Bantay ka? Di bi ako mailhan sa imong mga koneksyon ug sa ubang mga tao. Nga kanabang nagmahal nimo. Kung dili patungod nimo, mailhan ka akong kabangag sa ilong kundi patungod nimo. Mao na gaw nga bawno na ako sa akong lubnganan ang akong pag-amod sa imong pagkatao. Hilom na eh. Amen. Hilom eh. Makahilak mo sa tagkapin mo eh. Bitaw gaw, bitaw. So, coffee naman day tuod, no? Ting coffee na. So, relax ka dyan.
Kay akong andamon ang coffee nga daghan kay tubig. Bantay ka na, timbul-timbulan lang. Mao nang imong kape. Okay, And let me remind you, nga mugi kang taog early in the morning. kape! Good morning, Mommy! Good morning! And how about our guest? Dili lang mo mangayog katahuran niya. Kinsa may... Hi! We miss you! So, kuya, it's your turn, ha? Take your time sa paglingaw na imong mga anak karong adlaw kay naasad ko'y date, no? Buotan ni kang Ginoo. The other day, naglibog na kung unsay akong buhaton aron dili makapayubos sa mga imbitasyon nako. Kay ako ba gining gisaad sa imong mga angels, ha? Nga ilagi ng mga holidays? Ato gid silang lingawon? Yes. Pero dili ka makahimo sa pagkuyog kay nakay date? Tempa, magminyo na ka, love? What? Abi kay dunay date? Magminyo na dayon? Hala, no? Excuse me, sir. Kay, wala gina sa akong bukabularyo ang pong minyo, no? Mauganing wa ko manguyab. Darling, ayaw taong kong padunggaan na kay... Naglaong bayag ko nga makakita kong apo nga anak nimo. Oh my God, muyaka yung kong magpakatiguang daga kaday. Pero ako, malipay kon ingon ana ang mahitabo. Kay naagod ning duha ka mga dalaginding nga nagsandig niya. No? Dakong piang kon mawa si Shin uban ning imong mga apo ma. Uy, ayaw taon padunggaan na ang imong manghod nak. Kay tingali dili na unya na mangandoy nga mutilaw sa kinabuhing ninyo. Kaluoy sa akong inahan. Promise, anak ha, magminyo gyud ka ha. Kaluoy sa akong inahan. Promise, anak ha, magminyo gyud ka ha. Na! Daishin! Nabagamahay ka yun sa tibok ni mong kinabuhi. Kung dili ka makapasinsiyo sa pisos karaan. Sugod na sa nisiyang kabuang ay. Nabitaw, oy, pagminyo gyud, Daishin. Pagminyo gyud taon, kay kung dili ka gyud na. Panahon sa gubat, himuon kag yung takla sa Ginoo. Kaila kay takla, day. Kanang nasdagat ba, day? Ang mahitabuan na, magsige na lang unya kag panakla. Dungan sa pag-ingon, may pag nagminyo ko da. Unya, sa matayan eh, sige lang tagkaon anyway, katawa. Bitawin ang mugdaw na itong giandam taon na kung pagkaon. Okay. Come on, guys. Let's eat. Hapit na imong birthday. O sa may mong plano, ha? Oh. Wala ka malimot na, tita? Malimot ka ko sa espesyal nga adlaw sa akong pag-umangkon? I love you, tita. Gusto ka bang himuon na tong memorable kanang adlaw, ha? Harvey? Kanang maka-invite ka sa imong mga special friends aron maglipay-lipay mo. Ano naman yung buhaton, tita? Yeah. Ikaw na good na. First time ni mo mag-celebrate uban ako. Maong dili ko mo sugot nga magmingaw lang taning baya. Atong buhion ang namatay nga kaaligre dinhi. Sawa pa mular ka sila si mami ug daddy. Okay, tita. Ako siyang imbitaron. Huh? Kinsa? Ang babae sa kundamgo. Unsay imong plano para karong adlaw, kuya, para malingaw ning duha? Si Alia ang atong pangutanon o si Ada. Ha? Ni, kami di ay magbuot, daddy. Ikaw na lang, daddy, kay ikaw ba mo treat na mo? Wow. Love, thank you ha. For what? Sa imo yung pag-focus o tudlo sa duha. Daka na sila nakatunan sa mga English words, no, di ba? O kung unsaon sa paggamit, di ba? Tungod ka interesado sad sila nga makat-on, kuya. I'm sure nga dili gid nato kamahayan ang atong pagsagop ining mga bata. Okay. Sige, arita diri sa akong plano. Since weekend man,
Punaan nga, naghunahon ako mopahuway og pila ulang adlaw diri sa Cebu, kay duawon sa nako ang akong doktor para nako nga masiguro ang akong kondisyon sa lawas. Ato ding pahimuslan. Ayay! Murag nindot ang kihuna-huna ini ay. Og I'm sure nga musinta gid ka kung dili ka makauban ining adlaw, ining lakawa. Yati, asa di ka kuya? Kami, oy, dili kay ako ra. Kauban na akong duha ka mga pretty girls. Og ingon man si Glenn. Piang baya ko, kuha si Glenn. Ha? So, asa lagi ang target ni mo? Santa Fe. Sa Bantayan Island? Oh, yes! Wow! Kuya! Mulupad gani mo nga wa ko. Ipanigkurog kinako ni mo nga wa nagyud mo'y maabdan nga shin ining paya. Ay bobay agyud ka nga. Kani aturag gyud ko nangandoy nga makatunob ang dapita. Kay naintriga gyud ko sige paggarbo sa uban nga nakaadto dito kun unsa gid kanindot ng lugar ah. Kanang Virgin Island. Oh, please kuya, please, please. Patanawa gyud ko anak kuya. Sige. Anak! Uy, ayaw nagpahila ka tao ng imong manghod. Husto na sa imong pagsungog niya. Ay lumalakaw baya na. Hatagi nagkalinos paghunahuna oy para makalikay sa disgrasya. Lab. Nahibaw baya gid ka nga dili kompleto ang atong kalipay kunwa ka. Ikaw baya ang nahimong iwag sa nangit-ngitan na unta na akong kinabuhi. Human sa akong frustration. Diba? Maong dili gid bahimo nga wa ka niya ng biyahia. Ako din kuya, ako din kuya. Okay. Can I excuse myself now? Mag-prepare lang ko para sa ako lakaw. Okay, take care. Yes, I will. For you and Mommy. And the rest. Oh, girls! Enjoy sa inyong pagsuroy karon ha. Kita na lang unyatan ninyo dinis bay. Maligo sa ko. Hey, kang sayok pa, oy. Saan sa? Waang nga, oy. Ano bang, wa man ko magpangay og number niya? Sa imong gingon nga girl of your dreams? O, tita. So, imo na yung gi-declare nga doon nagkanay girl of your dreams? Agay ba na kung sabton nga serious ka na this time? What I mean is, naanagid kay... I think I'm in love, tita. And who's the lucky girl? Her name is Aliyah. Ooh, what a beautiful name. Bagay siyang itsura, tita. Unique ang iyong beauty. Labi na ang iyang kinaiya. Maong na-challenge ko. Oh? Oh, maong pili kong mahangyo nga ako sa siyang imbitaron din, tita. Why not? Para makailasag ko niya. I'm sure, ganahan kanya, tita. Talaan ko niya, murag parehas ni mo og kinaiya. Maong na-challenge ko niya. Oh, really? Parehas yun ako? O ganun na kaingon ka nga ma-challenge ko sa parehas na akong kinaiya, ha? Unsam di para nimong akong attitude? Playing hard to get. What? Hoy, ikaw ha? Kamausap ka mo birasa? Nganong mo ingon ka man nga playing hard to get ko, ha? Sa sitmin nga, ang tinuod nimong ipasabot, ana. Sayon ra ko? No. Dili, uy. Joke naman ito, tita. Ay, ito seryoso wagod. Yun. Matinik kas babae, no? What? Kaya rin nagsulti na, tita, ha? Dili ako. Good point daw ng iyong pagmangkong, tita, uy. And listen, I swear nga magtaro ko sa pag-eskwela, tita, para may ikipaghambog ko ni Aliyah. Kutob ako sa class code. Wa pa ko'y plano nga mudiga ni, uy. Hindi ko gusto nga may insulto. Talking of Aliyah, tita, seryoso itong bayano, eh. Seryoso sa pag-eskwela. Maong, tila ko mag-apura. Pisa ba? Para ibigin kung nahinog na. Well, that's good. Pag professional good una, kung gusto ka nga dali ra kang duolog mga babae, lahi man ko na doon na kay ikapanghambog. Magyod. So, aritas umaabot ni mong birthday. Come on. Ato na to sa buti sa Therese kung unsay buhato na to ni Anang Adlawa. Okay, girls.
Since humana matag pag-lunch, pasig na amoy gustong pamaliton para sa personal ninyo nga panginhanglan. Let's go shopping. Ada, kamahal sa mga display din uy. Pero, sa pagkatinuod lang, dagan kog naibgan. Pero akong inon si Daddy Del nga sa merkado lang tamamalit, uy. O ka na pang mga tindahan bang bratuhon lang doon sa carbon, di ba? Para dili mo si kang iyang ibayad. Maluitan ni Daddy Del din uy. May napilian na mo? Siguro kayo nga dagan ganun lang mapilian gaw. Dagan pa ibgan. Kay, tanawa, tanawa mo display. Oo, BSI. BSI. Bangang sa ilong. Pang millennials ba ya? Oh, tanawa. Pang teenagers. Naidagan, oh. Pero, Bitaw. wag gid may napilian, Kuya Glenn. Ha? Ha? Oh, Uy, very good. Mahal. Ato lang ta sa baratuhon. Unsa? Uy, ha? Kadet, girls. Kuha ang tanan ninyong magustuhan. Kaya akong bayaran. Pero Daddy, usi kayong kwarta. mao cute. Tumani ko ninyo, okay? Next week, Monday morning, sayo ko sa eskwelahan. Kaya akong atgan si Alia. Pero, of course, dili araw magpakitang gilas. Kundi, personal ako siyang duulon. Dugang pusta ba? Mananoms ko kabuotan, Rosaligan. Taguon na ito ang kahambog. Kaya, di pa panahon, para ako na ipakita niya. Kaya, tanawan ko ni Alia. Di pa kaidlas na. Ang kinahanglan nga, mag-behave mo na si Harvey. Behave. Ang buta rin, kalit magkalikoy o pagbati. Ibalhin mas taga-bukin na akong gana kasi taga-syudad. Sao din doon tagod, pagkinikipi, ang trailing kayo. Di pariyasan ng ubarya nga, daring, ang dali na sumulan ba. Di ko challenge. Ya, sa Lunes, kung nakuhaton, ako si Atgan para pangayuan sa iyang phone number. Daddy Del, daghang kay kagipalit na mo. Saan man ka na mo pagpasalamat, ani, uy. Mao cute. Daghan kaayo, Daddy Del. Salamat kaayo, ha? Eskwela na gid mo tarong, ha? Isa lang gid ninyo nako nga maningkamot gyud mo nga makahuman mo sa inyong pag-eskwela. Para na sa inyong kaayuhan. Yes, Daddy. Ipakita nako ang inyong kamatinud-anon sa inyong tinguha nga makaangkon gyud mo og taas nga edukasyon. Aron sad nga inyo siyang ikapaambit sa mga inyong kaliwatan. Ayaw mo kalimot. Naara ko kanunay sa inyong luyo. Andam ko mo suporta. Aba? Oh, Daddy. Nalingaw ba mo sa atong mga lakaw? Oy! Daddy Del, gusto ko masuhito sa mga karsada o mga dapit din sa Cebu. Ani ni, di na problema. Hindi. Korek, ugma ato ng sugdan. Mintras ni apa ko o si kuya ninyo Glenn. Oo, ni ako. Nga pamidin sa Cebu. Oo, Cebu. Sulti lang kung unsa inyong gusto nga buhaton. Kay Sulti. dili gid mo mahigawad aslo nga makatabang lang para mo makaton para sa inyong kaayuhan. So, next step, kay magsunod man ang holidays, ato na ng pahimuslan, kuya. Naghinam-hinam lagi ka nga mutabok sa Bantayan Island, no? Kani ato ra baya gyud na ha. Pero nalubong sa kalimot tungod atong gidaganan ka sa imong bride. Oh. Nabalik lang siyang kadiyot sa imong kinapuhi, nalimtan din ang planuha. Pero karon di nagyud ko misugot ha nga mapakyas pa na. Wasab gid na ko'y plano nga kansilahon pa nga akong gisaad. Kaya dili ko gusto mahiubos ang pinangga na ko igsuon. Nga maoy the best nga tuturon ni Alia o giada. Kinahanglan nga malipay gid siya kay tingalig. Pangluod pa o talikdan ang obligasyon nga akong gipapasaan niya. No, di gid mahitabo ang naa sa imong huna-huna, my big brother. Kaya nga ako respeto nimo, labaw pa sa akong gidakon. Thank you. Promise, pangitaan ta niya kag gwapong bana. Ikaw niya ipakasal, ha? Tubaga na! Kuya! BSI. BS! Unsa man na? Bagang siya. Handaan pa ko. Oy, BSI! Kuya, maulan ni Timan iha. Dili gani ka magkakita og tawo nga parehas nimo kinaiya. Bahala nang magpabilin kung tiguang daga.
Wala! Patay. Di isa ay gini ay. Yati na. Iman humatikaan. Ikaw mo na yung idolay sinigaw. Peligro, di kituod magkakita og parehas mo kay di ni Maminyo. You are one in a million, kuya. Lisod ka ay pangitao ng parehas nimo. Uy, ayaw lang sa parehas si Kuya di Musin. Ha? Ayaw lang, uy, kay... di ka mahalin. Who cares? Di matingali magtagaw-taw ni akong tinaguan. Amo gid ay. Istorya taglain oy naunsa. Aritas mantayan. Kana kuya ganahan ko ana. Ngano di ka, tita? Oh, ha? Mura mong kag dunay gustong isulti ako, good. Pero marigi mong nalimtan. Huwag iyo pang ginahon na. Blanco ay kang tanahon. Nahinomdom na ko. So, doon na gini eh. Oh, yes. I plan to go somewhere para mag-unwind. With me? Oh, yes. Kung interesado ka. Huwag ka makabantay. Nga medyo... boring ang pagpunay tag-standby sa mga dapit nga kanunay na nimong natumban o nakita. I'd like to go somewhere. Pero, wa pa ko'y nahuna-hunaan kung asa. Basta kay uban ka kung interesado ka, ha? O ba? Nodal moments kung ikaw ako'y kaubang tita. Maong ingnaw niya ko kung kanusa. Kay, ready ko pirmi. That's my boy. Paminaw na ako noon. Murag magka-vibe sa tadong. Murag parihas o timpla ang atong mga utok, di ba? Relatives kita lita tita. Nya, asa na kita to tita? Sa atong plano nga mag-unwind. O ba? Go ba tita? Then, prepare yourself. Kay ugma mo biyahe tag sayo. Wow! Agad-agad tita. Instant ha? Huwag ay bilib ba na ko tita eh. Kaya kung doon na gani kayo gustong baton, then gituhuan ni mo nga malipay ka. Hindi ka mag-usig panahon. Tungod kay time is gold, Harvey. Maong imo yun ang hatagag bili. Wala ko anang manyana habit. Naibaw kag unsay manyana habit? Always tomorrow? Yeah. Unya-unya. Iwas ko ng batasara, tita eh. Liwat na ikon mo, tita. Of course not, darling. We're heading to the beautiful island nga Dugay na kain akong gipangandoy gyud nga tumban. In a few minutes, mudunggo na ning barko nga atong gisakyan. Og sa dili madugay, ato lang masuroy ang tanan nga nindot nga resort sa Santa Fe. O kung sa'y bugti nining suruya. Dublihon ang pagmahal sa trabaho. Nga gisangon, aron dili ta mabuybuyan. Joy! Nangingi, gano'n na pa sa'yo ni mo, oh. Wala nila dama nga makadungog sila. Sa sipa kay nakatawa nga, dili gid nila mahimo nga kailimtan sa tibok nilang kinabuhi. Kay lupig pa nila yung nakadungog atong music that will keep ringing on their ears. Hala, sakto to din Inglisa. May nakatuna na sad ko. Music that will keep ringing on their ears. Kung ka na ganing tawhana ang paminaw ni mo, no, sigurado kayo magbagsak kas English, ada. Kaning i-delete lang ko na, ada, kay tingalig. Maduklan ko inyong daddy, maduklan ko. Oh my God! Look at the shore! Ay, puti! Ano na tamamuyo diha? Hoy! Kung gusto ka managat na lang inyong daddy deal, sige, ano tama mo yun diha? Hoy, guys, idigdonggo na to before tamanoroy. Diretso na tag simbahan. Kinahanglan nga una sa tanan, dili na to kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo sa iyang pagluwas nato. Thank you, Lord. Gikan sa mga katalagman, okay? Amen! Amen! Okay, are you guys ready to sorbin ining dapita? Tando ayun para sulit ang pag-ani. Tando yun kay tingalig mausap ang desisyon sa inyong daddy. Yes, we are ready! Okay. I love this place. Daghan kay kong mga memories ining dapita nga dili gyud nako mahimong hikalimtan.
Sa ato pa, tita, dili ni unang higayon nga nag-ani ka din eh. No. In fact, I stayed here for a long time. So, wa pa mahunong ang akong negosyo. Taga din akong kapartner. And they own the house that we're staying now. Wow! So, pwede ra nga magsingita og balik-balik ni tita? Yeah. Nga no? Giganahan sa kaining dapita? Yes. Very much, tita. Limpyo kayo. Og, uy, la. Tanawa kong kinsa na tita. What? Alia! Sige na, bay. Larga. Oh. Ay. Ang Alia ba nga imong schoolmate ang imong nakita, Harvey? Yes, tita. Sige, bitabo nga masayop ko. Lahir tuon siya sa itong nimutangan. Pero naklaro ginako nga si Alia to. Sayang, oy. Kailan ang tamo. May atos lang masugatan. Nakalitan lang ko si mong pagsingkit. Kaya doon namagod ko ilaing gitanaw. Nalingaw ko sa itong nasugatan nga foreigner. Ko yung atong babae nga batig now. Nagwapo gis foreigner, oy. Lami kang ilugon. Oh my gosh. Hey. Dagat ubukin na siya. Sige ka di siya liya. Harvey? Tao diba siya. Hey, tita? Why so quiet? Kwan, nagdibog mo ko ni Alia, tita. Ha? Kai? Man, ano mo ko ang sitwasyon, tita? Tukunan mo siyang nakita dito sa bukid sa Davao. Ni? Laing tita, no? Mataa ka. Kalit na hinong nanindog ang akong mga balhibos imong istorya, uy. Kalimti itong bayhana, ha? Titingaling madiskwido ka? Alia, kadina pa, murag dunay nagtawag baya nimo. Kansagot taon, mawa manggoy kaila din eh. Aw, ikaw, nakakita ka sa naong sa nagtawag nako? Wa, noon. Pero nakadungog ko sa iyang tingog na nagtawag sa imungan. Imo ra tingali itong huna-huna, Ada. Pero ako, may nakita ko. Ha? Kinsa kuya? Sakop ni Satanas. Nasaag sa din eh. Ha? Oh no! Ay kung gingna nga ang tao pa nga pulos na to giampo nga dili na unta nato ikita. Siya, Cam! dili ko kalimbungan sa akong mga mata. Bisag tuwa pa tingali siya sa pikas nga bahin din sa yuta. Ug ako, nian ning atong nahimutangan karon. Dili gid mahitabo. Nga dili na ko siya mailhan. Mananap. Murag doon na iradar ang ganahan. Kaya iya yung makita kung asa na napitas kalibutan may mutang. Suray o kabs ba, boy? Sige mo guba sa itong adlaw. So, ano sa'y plano? Ron, let's enjoy. Iwaso na to ang tulo ka adlaw na itong bakasyon. Dili ta magpapik na itong hudiya. Gugta ko, Ada! Dali! Lupa ka lang, oy! Sige, nana ko! Bilay naungon ako! 500! Sige, go! Ako'y mo hatag og premyo sa mga kadaog, ha? Go! Go! Dali, go yun! Ada, sige, gugod mo, Ada! 500, ha? 500! Tanawa na gud ang gibati sa duha ka mga inosenteng anghel, oh. Puting lipaya. Wagi sambog nga pagpakaroon ninyo ng ilang kalipay, ang ilang katawa. Tungod kay kun unsa man ang gidako sa kalipay nga kung gibati karon nga nakatunog na gyud ini gidamgod ako nga dapit. Usab na ilang gibati kuya. While ikaw nga miingon nga dili ta maapektar sa nakita nimo. Katong bruha nga si Pulin, napintal ang kabalakas imnaw. Mawala ni. Patagil ako mga pila ka minutos. O sige na. Mga ligo na ta. Hala uy, pagkanindot gyud ini dapitan no? Oo, og yun. Why sama? Murag puno sa panalangin sa Ginoo. Kano? Pagkamalinawon yun. Basig may makita sa kadiniha nga mga taong gustong matabangan kuya. Kaya mo'y makaparelieve niya.
Maong ato na nang hatagan siya og higayon nga maka-explore sa palibot. Para sa namo mapadayon. Mapadayon gyapon namo ang among mga misyon. Tita, suroy yun. Ang ambot akong ipasabot, mayon tag imo kong isuroy sa mga nindot nga mga tourist spots ining isla, tita. Oh, sure. Ang sa may kapuslanan sa kung pagdani mo din, Kung dili susab na ako nabuhaton, di ba? Kinahanglan nga mo pauli ka nga kontento sa imong pag-anhi ining dapita. Thank you, tita. Gusto na kayo nga imong regalo na ko, tita, sa coming big day na ko, tita. Oh, no. Kinahanglan nga may madawat yun ka na ako nga material nga butang nga imong yung kapuslan o dili ni mo malimtan, Harvey. Pero, reminder lang, ha? Ha? Off limits tong imong giingon nga Aliyah. Naghang ka, dugay kay kang nakatubag. Ay, hangtod karon no. Dili lang hinon ako tuyoon nga manlimpaw tang akong balhibo nga mahinumdum sa imong gisulti. Bahin na tong bata. And I don't want to see her anymore. Pagdaglaing friend ni mo sabay, ayaw lang tong Aliyah. I'm afraid nga gisundan ka ng bata ada. Kay may giplano siyang buhaton nimo. Oh my God. Nahinumdum lang hinon ko sa mga istorya sa tong great-great-grandparents. Nga sa una ko ng panahon, may nahitabo nga o sa kainkanto na kagusto sa tinuod nga tao. Og unya, iyang nagustuhan, iya ko nang gikuha. Oh, di ba tayo? Oh no, they can say that. Pero na-missing yun ang maong lalaki. Maong ilang kisabot nga gikuha sa maong inkanto. Og dili ko gusto mahitabo na nimo, Harvey. So beware. Ayog kalimot, ha? May hayag ka pa nga ugma nga nagpaabot nimo sa unahan. Busa ang pingi imong kaugalingon. Kay gusto kong matuman ko ng imong pangandoy nga mamahimo kang piloto. Kay gusto ko, Harvey, nga usaon niya ko sa una nimong mahimong pasahero. Girls, are you happy sa atong trip? Yes, Daddy Enjoy na mo? Yes, Daddy I swear, kung may bawaan ganin ako nga mutap mo sa inyong pag-eskwela, dadon pata mo sa laing lugar nga gusto ninyong maabot. Like US? Yes! Ay, di ko, oy. Yan naman, Aliyah. Usik man na sa kwarta. My God, girl. I love you. Ay? Ano ka tao ka, oy? Ano ka? I'm not joking, ha? Kung mao na imong pagtuo, dili na ako padakon sa baka kining akong mga anak. Wow! Mga anak! Girls, nadungog ninyo, ha? Ha? Wala mong isipa na laing tao ni Daddy Del ninyo. Maong pagtarong yun mo sa inyong dream come true, okay? Para ma-dream come true, good. Pero ganong, magkatawa lagi ka. Imo man kong gikatawan. Natural. May under na sad ang pagka-oversensitive ni mo do, ha? So, magagaw. Ingon na ini, ha? May action ka man kung kabayot ganina. Pag ingon ni mong, I love you. Hilamay, ikaw ha, bisa ay kay ka. What? Amaw. Ikaw ha, may action nagaguba sa akong image ha. Di magulong napita may action kong kabayot. Katong maglitok ni mo, ingon ka, sa word ba nga, ingon ka, girl, ay, good day. Ha? Mas natubon ko na. May naunta, kay Marites ka. Marites! Pagkapaspas gid sa mga panghitabo, no? Murag, gahapon pala nga, bisigid kay ayo ta sa pagbisita sa mga nindot nga places sa Santa Fe o Bantayan. And now, here is our... Tired, but contented. Thank you, Kuya. Sana sa uulitin. Basta, mauli lang ng imong maguwang, o niya, magplano nga, magpundo og dugay din sa Cebu, pag-expect na lang og mga surprises, okay? Pero buta ni kayo ang Ginoo, no? Wala giniya itugot nga magka face-to-face ug usab si Kuya og si Pauline. Kung nahitabo pa nga nagkasugat og usab ang among daan, wala man say mahitabo nga panagbingkil ba kung dili tatandugon, di ba? Oo. Huwag kita managko nga gituluan sa atong ginikanan kung unsaon sa pagbinastos.
Kaluoy sa Ginoo, pulos man mga maayong pagtulunan ang gipakaon nato ni Papa ug Mama. Labi na gito si Papa, maong namiskin ako siya kuya. Pero watch out. Ayaw gipadunggas si Mama nga ikumpara nimo siya kang Papa. No, dili na mahitabo kuya. Karoon nga nagkasuod na ni Mama, nagbantay na ko sa mga po nga manggawa sa akong baba para dili na ko makapasakit niya. Thank you. By Monday, ako lang unang mukuha nila ni Aliyah og Ada sa school para sa malipay ang duha. Siguro mga Friday tingali ko mobalik sa Davao. I don't know, but I believe na tao rin yung tinuri si Aliyah. Kaya kung inkanto siya, kaya posible pala ang pundog sa eskwelahan o magwanta pagigubas mo tao. Iniinik ako kay excited nga muugma na para malunis na. Huwag ko siya makita. Kikigamitan ko niya gawin para inay mahadlo ko niya. Mingaw na inoon ko. Oh, what's happening to me? Kanubar ba niyo gusto mo tumas di pa ulit tita po rin ako para playaan si Aliyah? Kaya hasta siya, natlo ka mauwa ako. Abala, ngita ang gulay dapit na ako madadaan ni Aliyah sa akong pag-imbitar niya. Maglain namin doon. Mag-celebrate mi sa akong birthday. Nagkamera si Aliyah. Uba, saya ko sa eskwelahan. Aron atgan si Aliyah. Oh, shit. Sorry. Mani mo sugat o sa pag-anis sa eskwelahan. Laila, hindi ko isulto niya. Siya man nagkasulti na Aliyah. Tumpuy. Cha-cha. Pita. Yati na. Mula kasuon ang duhara. Tertawa pa. Labis ketawa. Huwag ko makaoyon sa tinutukan ang kanahang dako ni dia na. Karon ka. Ayo kami injury demo dito sa isla. Nag-adto na ka dito? O yeah, kadagan na. Kataga dito man ang akong mama. Ay, maudi ay. Mayantag may sunod pa. Kaya ako ingon si Daddy Tel nga mga tumi sa inyo. Ay, I'm sure kung makatulog ka sa mong dapit, dahil nagkaganahan mo pa uli. Oh? Nindot kay among dapit, Aliyah. Pero, naglipog ko sa gisulti ni Ada. Ano man? Ingon siya, may nanawag ko nun ako. Di ang kadong nga musakay sa pambot para sa Virgin Island. Ay, Aliyah. Good morning. Huwag mo ko rin malingi, ah? Ha? Sa classroom sa ko, Aliyah. Walagi mo tagad ni mo si Chacha. Di ba, amigo man mo? Oo, pero walang tingin mong tingog kay sulti mo ta. Maulin day mo? Ha? Nganong nahibaw de ka nga nang lakaw mi? Magaling maingon ko nga pagi ko mo tagda kay dito biya sa ko sa isla sa Santa Fe ko isa kong tita. Unsa? Uy. Nalayo rin kay ko sa inyong imutangan. Maong wala ko makabot dihang migyukod ko kay dali mo kayong padagan ang pambot inyong sakyan. Hala no? Mao pa di ay? Uy. Lia, hapit na akong birthday. Pwedeng mangayo ko si mong sa lumber? Ay, hala, sorry Harvey ha. Ha? Sorry. Dili pwede. Bawal. Ako si bawal. Nga, ipanghatag na ko sa lain ang akong phone number kay way lain nga mo kontak ana kundili ang ako lang Mami Merced, Ate Shin, si Kuya Glenn og ang akong daddy. Maoras sila pwede makatawag og makachat na ako og para sa akong pag-eskwela. Uy, nga naman na. Para dili madisturbo ang akong pag-eskwela. Hindi mo ka na gusto buhon. Promise. Atagin lang ko sa mong phone number. Please. Atagin lang ko sa time nga pwede ko nga mag-contact nimo. Ay, ayaw lang. Dili lagi ko. Please. Please, Aliyah. Ano pa mo gusoy? Musta ko eh?
Di ang ikan, kalit magaglusot ya. Di na importante ko di ko gikan. Ang mas importante, di mo na undangan sa Aliyah. Ay, sa kulitas papagaya siya phone number, kay giing na kanyang taro, nga di pwede kay bawal. Siyempre bawal. Ikaw? Uy, ano ba ko ka na? Kinsam tapos kinabuhi Aliyah, ano ka, makaingon nga mga tungod ko niya. Friends lang mi. Kung kay friends, ako na sa gitabangas pagpasabot ni mo para kamuhunong sa pagpamugos niya. Ay, apil ha? Pili ba? Si Bata, Debbie, Bata. Klase na nako. Excuse me. Hakal mo eh. Imo lang yung gigugba akong adgaw na. Ganun nang trabida mo ka, ha? Biya, giingnan talaga nga tungkol kay friends ng Aliyah, mong ako sa gitabangas. Wag kay katungod. Sa problema ni mo, ha? Init mo kay kanako. Sabi ko sa nga. Tara ka, ha? Tara ka ba? Ako'y angay nga musukot mo kung sa imong gibuhat nga diha man musikit mo ang una kong prospect. Kung sa mo kong mga ha? Kung dilibre mo prospect ka niya mo imong pangutanon, aron hustong tubag na imong makuha. Ayaw ko pautan, kadawin siguro mo ingaw kang di kang tuo. O ay kong labara. Kuban na akong obligasyon dahil mo. As friend ka ni Agto. Kung honest na si mo kagalingon, wa kang ikatulisok na ako kay kanunay ko na paluyo ni mo. Pilak higayong akong gisuong ang kakuyaw to ko kay giunungan ka. Okay lang di ka takad ako. Wala ko ni mo kinahanglan na. Wag yung lima, di sa kumatay na. Masama ka? Kumatay, masama ka? Ha? Suma, hayan mo ta. Di natin eskwelahan. Di ba sa klase? Amaw na. Kaduhar ko ni mo. Let's go biya, ikot. Hintay. Ikaw ba? Maghanggaw na. Naibaw kang classmate na. Ha? Iyo ba kung... Imo kong tubagal og imposible kayo? Happy tag oras. Usa may gusto mo isulti? Pantay ha? Pantay gyud. Sa pantay. Ayaw gyud pagpakasayo. Man ini. Ako lang si Aliyah. Wow. Bani ha? Ay gyud ko baga. Aron gyud ako ipakita mo tinuro ko baga ko. Hadukas na nain mo no. Kuya, unsa man ka tinuod nga ikaw mo ka ni Alayag Adaron sa eskwelahan? I mean it. Oh, thank you. Kay mag-shopping na sa ako. Okay. Ay, adto na ta. Tara. Ato man naon nga mugawas na si Aliyah. Adto lang ta mag-standby doon sa school. Oh, sige, mas maay pa. Hindi lang ganoon ako manaog kung layo pa ang oras. Okay. Anyway, makita naman dayon na to kung mugawas na siya sa gate. Okay, play. Mugawas ako kadiyot, kaya na ako'y tanawon. Mubalik lang niya ako sa school, kaya hapit na mugawas sila si Ada. Gusto ko mas snacks, kaya gigutom na noon ko eh. Madali ko. Ginalang magdali ko kaon para makabalik dayon ko sa suwid. Kaya tingalig, mabaho niya pangitan ako si Ada. Aliyah? Ay! Wa pa sa mo man. Ha? Kuan, naibaw ka ba ganung nangay ko phone number ni mo? Nga naman. Gibalibara naman tika, di ba? Kunya, mao naman titinood, Harvey. Dili pwede nga akong supakon akong sponsor kaya tingali o dili na niya ako makapadayon sa akong pag-eskwela. Unsay sponsor? Doon ay naluoy na ako. Namunduhan ni Ada. Maong naabot mi din sa Cebu o nagka-eskwela. Butan kay sila. Maong diligid mahimo nga ako silang supakon. Kuan manggod, happy naman akong birthday. O gusto ta kang imbitaron. Maong tigay ko sa imong number. Tapos pag-contact ako nimo. Salamat na lang, Harvey, pero dili mahimo ang imong giingon. Dili ko pwede nga magbuot-buot og lakaw. Ang ako ng mga sponsors ang makadana mo og suroy. Salamat na lang ha. Arin ako. Ayaw sa. Ay. Pasok na. Daddy! Mga higala, sundang uban pa mga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. I only live to love you. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Minius. Spinner, Ariel Mancao. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit kani news sa RMN Drama.